Mio Modesto nagpamisa Milyama family. Halad pamisa alang sa kalag ni Laarni, Ray, Sosimo, Gonzala, Jose Fausta, Martino, Placida, Adelfa Alejandrino. Gikan sa pamilya. Pamisa pasalamat sa Dios sa mga grasyang nadawat, labi na gilikay kami sa sunog, pinaagi ni Mama Mary, ang atong mahal nga patrona. Nagpasalamat Alfeche family. Pamisa alang sa kalag ni Menli, naghalad, Charis. Pamisa pasalamat alang sa ika 15th wedding anniversary. Salamat Lord God sa tanang grasya nga nadawat. Salamat Lord God sa tanang grasya nga nadawat o pagadawaton pa labi na ang gasa sa kinabuhi. Naghalad, parokyano.
Wilfredo Rodolfo, Dionisia, Bonifacio, Clara, Pedro, Guadalupe, Paz, Maximina, Saturnina, Lucia, Demetrio, Bernardo, Leonardo, Conchita, Rogelio, Diona, Arlan, Norma, Renz, Adalberta, Felix Berto, Chodora, Avelina, Restituta, Roberta, Nisirata, Virginia, Orlando, Oscar Milagros Tanang Kalag sa Purgatorio, gikan sa pamilya. Pamisa alang sa kalag ni Trinidad sa mga kalag sa Purgatorio. Thanksgiving Mass for all the graces received and to be received. Also in celebration of the 40th year wedding anniversary, the Mass is also offered to the repose of the soul of Virgilia on November 30, on his 34th year death anniversary. Pamisa alang sa kalag nila Demetria, Delfina, Serapia, Vicenta, Terso, Vicenta, Roman, Pasiano, Natalia. Sa kalag nila ni Ramel, Epifania, Eldefonso, tanang kalag sa Purgatorio. For healing, enlightenment, deliverance, and conversion of Brett Anthony from a parishioner.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, aniya kita karon agig pasalamat ug paghatag ug pagpasidungog adto sa labawng makagagahom alang sa mga grasya nga atong nadawat karong adlaw ug sa gasa sa orden nga atong nadawat karon. Niini nga atong santos nga misa atong ipadangat ang atong tagsa-tagsa ka mga intensyon, ilabi na ang intensyon sa atong Senyor Obispo, sa atong makaparian ug sa atong mga mihalin na nga mga parinti ug mga beloved ones. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom Makagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos ang mahal nga Biring Maria, gipanamkon nga walay sala, niining paagihagianda mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak, ug giluwas mo siya sa tanang buling sa sala tungod sa mga pahanungdan nga daan ang nakita sa kamatayo ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala, ug moabot unta kami nganha kanimo tungod sa pangalian ni Maria. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Si Propita Elias nga taga-Tisbi sa Galaad miingon kang Akab. Samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga akong gialagaran, wala yamog ni ulan nga moabot sulod sa pipila ka tuig, gawas kon akong paulanon. O giingnan sa Ginoo si Elias. Pahawa dinhi og lakaw ngadto sa silangan, ug tago didto sa sapa sa Kirit, sa silangan sa Jordan. Adto ka didto mag-imnanan sa sapa, ug sugoon ko ang mga uwak sa pagdala kanimog pagkaon. Busa miadto siya ug gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya daplin sa sapa sa Kirit, ug ang mga uwak nagdala kaniyag pan ug sudan buntag ug hapon. Ug didto siya mag-imnanan sa sapa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang atong inabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Diin magikan ang hinabang alang kanako. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Dili unta siya mutugot nga ikaw mahadakinas. Dili unta siya matagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuray wala siya matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo maong imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo.
Ang adlaw dili magdagmal kanimo sa adlaw, niyang bulan sa gabi. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoong magbalantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong pagikan karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug yuta. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan ug gitudloan niya sila ni ining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daugon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiunak kaninyo. Mga igsuon, mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon, sa makausapa, makaayong hapon kaninyong tanan. Ayong hapon. Gi-request ko ni Father Fights nga ako ang muhatag og homily karon. So, it's my honor wa ko mobalibad nga muhatag kog homily kay lagi murag taas-taas ang among pinagsamahan ni Fights, no?
may lahan maniron ang edad, no? Kay ingon pa, naasahin ko sa STAC, grade 4 si Fights, imagine na, ingana na day kadugay, no? Grade 4 si Father Fights, sa to pa imumanghod si Jason, grade 3, no? Grade 2, 2 years in yung diferensya. So mura ni silang duha, akong mahinumduman mao na akong giingon nga mura ni silang duhag kaluha, no? Unsa mga puti gadyo na sila daan, no? Unsa pero akong tanaw ato akong mahinumduman, murag mas lungason si Fights kay ni Jason, no? Murag mas behave, mas murag pariunon si Jason, no? Pero mga buotan na sila, no? So mo nang wala gyud ko mobalibad. Unsa Thanksgiving Mass malagi, it's also an honor nga mo kiguban ni Pies kay kining Thanksgiving Mass supposedly it's to be an intimate, no, nga intimate nga pagpasalamat sa Ginoo, intimate nga pagpasalamat nga kita kamo nga ni adinhi mga giimbitaran ni Father Pies, kita nga nahiuban apilta sa iyang journey sa pagkapari. Mo na nga it's an honor, it's a privilege nga ni ata dinhi. So dili lamang nato si Father Pies atong pakpakan nga bagong ordain, pakpakan natong tanan nga ni ata dinhi, no? So you should be happy. Kumbaga sa atong ebanghelyo nalipay ko kay ang gigamit diri bulahan. So bulahan mo, bulahan kita nga niya kita karon sa Thanksgiving Mass ni Father Pies. Og nindot kaayo ang atong ebanghelyo nga gibasa karon nga maupoy ebanghelyo sa iyang Thanksgiving, no? Kay way laing pinaka the best, no? Kay usahay ug mataymingan kulba ang ebanghelyo labi na pagkapari kay nganuman pasana ang krus, sunda ang krus, ilansang pugas krus, no? Murag pagkalisod nang inga mao pa imong pagkapari mo na imong madungog, no? So mo nang although mao gyud na ang realidad, pero nindot kay puro ingon bulahan. Bulahan kita. Bulahan ka Father Pies kay imong gitubag ang tawag sa Ginoo. Pero sa ko maghisgot mahitungod sa pagkabulahan sa pagkapari, ug pagkabulahan nato nga naatay pamilya nga pari, naatay friends nga pari, no? Bulahan ta nga naatay pari na po diri sa sugod usa ta maghisgot ni ana. Akong ipadayon nga katong kinispice ang gamay history nga akong nahinumduman niya kay STAC mangyud lagi ni siya. Mo tong akong giingon ganina, murag sa karong mga bag-ong mga pari, no? Gikan naho. Pero ang karong mga bagong pari, gikan ni Father Joto, gikan ni Father Jerome Di Harme, ni Father Arthur Duarte, si Father Pies, ang mga new generation nga mga pari, murag gikan pod, nag-eskwela sa STAC, no? Unya, kinis Father Pies sa una, bright yun na siya daan. Gawas og math, no? Kay kanang contestant yun na namo siya mo na kung mahinumduman sa information nga unsa ni nga history and information nga contest, abot-abot na siya ngadto sa division, pasabot sa provincial, ingana na siya, mingdaog na siya, no? Mo nay pambato. Mo siguro na nga pag college niya pulsay imong ikuha Father Pies, no? Uy, mag-lawyer di unta ni mag-attorney kay political science iyang ikuha. Pero ang iyang usas mga friend or kauban sa naila-ila dinas STAC si Roselo, imbitaro na si Jato dito San Carlos Seminary, no? So mo bisita na sa nga to seminaryo, no, mo bisita dito sa ibang pagkasunod tuig hingsod naman si jag seminaryo, no? Og dito nagsugod para naho dito nagsugod ang journey ni Father Pies sa pagtubag sa tawag sa Ginoo. Pero dili lalim ang iyang naagian kay mingsod siya sa religious, no? Mingsod pagyod siya hangtod naabot siya dinha sa St. John Evangelist Seminary, Theology Seminary dinha sa Palo ug hantod
na-ordain siya, no? Ako lang giikuan ang istorya ni Father Pites. Ngani, nauban po ni Father Pites si Sir Albert, no, sa religious, no? Dito po silang nakita ni Albert sa religious, na po doon nagtrabaho sa STAC, no? So duha po na sila ning kuan po sa Palo Seminary, no? Hingundang sa lamang si Brother Albert na pa sa STAC. Ug human adto dihas nag-regency siya, mo nang na-assign si Pites dinhi sa ato sa sugod. So dakong blessing nga panahon to sa COVID, no? Og didto mo nang it's really a connect. I always believe there is no coincidence but only grace, no? Kay grabe gyud ning atong Mama Mary, grabe gyud ning atong birhen, oy, grabe gyud ni siya. Nahitabo ning tanan murag di ta katuo tungod ni Mama Mary. Kay bisan kining pagkaordinahan ni Pites, no, Father Pites, mag-ingon ko nga it's really the will of God ug inubanan ni Mama Mary, no? Kay nganuman usa ni siya nga nahitabo ning nahimutang shrine, instrumento. Kay during lagi sa panahon sa COVID, no, nang gawas tong mga picture nga karaan nga katong kahoy nga iyang gihisgutan ganina nga dito ra gitaguan sa murag stock room nato dito sa likod or hagdanan, no, di ra na skilid mo to ilang gituuhan nga kanang mooy karaan nato nga imahin ngani ila tong gihimuan og istandarte. Pero nag-research kay historian malagi ni si Father Pites, no? So tungod siguro sa ijang kuan nga katong history and general information nga contest na niya nga historian nang interview siya unya na siya result sa iyang ilang research, no? Og si Monsignor pud lagi Nestor, no? Baga man to mingos Monsignor, di na ko mubasa ana, ikaw na basa ana, no? Iyang gihatag naho, no? Nagbasa-basa po ko dito, diha nga nito'y picture, iyang gi-differentiate ang, di ko kalimot, imong gi-differentiate ang bestida o ang, unsa tingan sa usa, ang dili bestida. So naayduha di ay kuno. Ug miingon ko, kining bestida mo ay karaan, asa kahani? Dili ni mao ang karaan. Akong giingnas Monsignor nga, Mons, murag dili na kana mo ay karaan, na ilaing karaan nga imahin nato. And to cut the story short, nawala na to. Nakalimtan to. No? So, nagpadayon si Father Pites, ngadto siya sa seminaryo, imbaliks na siya, active po na siya diya sa STAC, mo nang napod na siya yung mga estudyante uban nga nasuod gikan sa STAC. Pagka 2020, no, so kalit lamang wadamha, no, kay actually sa pagkatinuod mo ra po gamay history, nagplano na ko adto nga muiskoy lang adto sa Amerika, no. So nagsugod na kog pananghid ni Bishop. Sa COVID man lagi, gihimo naman hinong kong Bishop og Paris priest dire, no. So mao na nga nakahinumdum ko hala. Naman to'y gihatag nila nga about Mary kay usa sa akong pagkuan tagasugod man lagi ko, kitang tagasugod mura man tag way pakialam nining atong culture and heritage. Murag gipasagdan lang atong mga karaan, murag wa ta kayo love ni ana. So mo to'y akong una miingon isip tagasugod nga na-assign po diri sugod, nindot nga ibalik atong culture and heritage isip sugod nun, no? So mo tong gipangita, so mo na nang naanataani, mo na ning nahitabo ni ini. O gihatagan pagyud tas pari. So ako lang gipaambit Father Pites nga usa ka sa instrumento ni Mama Mary, dili lamang ako nga sugod nun, kundi ikaw pud nga sugod nun. Dili pa ka pari ni adto, pero gipili ka ni Mama Mary, La Purisima Concepcion, nga mahimong instrumento. Uban ni Monsignor Nestor, of course, no? Nga mahimong instrumento, dili pa lamang kapari, no? So hinaot unta nga usa sa imong kinabuhi sa pagkapari tungod ni ana, no? Na kay debosyon ni Birhen Maria, no?
Hinaot unta nga usa sa imong misyon, no? Kay maupod na kanunay nga pahinumdom sa atong obispo, Bishop Cantillas, no? Very Marian, maupod na iyang legacy diri sa atong diocese. Ang role, importante nga role ni Mama Mary. O klaro kaayo ang imo pod nga misyon, usas mga misyon sa pagkapari, no? The promotion of the devotion ni Mama Mary, ni Birhen Maria, no? So usa na sa imong klaro kaayo nga gipakmensahe ni Mama Mary, no? Mo nang bulahan ka kay hinumdumi ang nagpili nimo, siya ang bulahan sa babay nga tanan, no? Og mao na nga bulahan po ka isip pari, no? Ikaduha nga punto, bulahan ta mga parokyano. Una, ako lang ipaambit ang kalipay nga gisulti sa mga pari nato, no? Congratulations kay usa sa mga pinakanindot kuno nga ordinasyon ilang natambungan. Pakpakan nato, no? Kitang tanan, no? Kay nangabalaka na nga nito si Mama Sabeth, kay igsuo naman ni namo sumama og Papa John na pud mo namo, no? Igsuo mainahan og amahan na pud mo namo. Welcome to the Papadoms, bisag dili ko representative sa mga ginikanan sa mga pari, no? So nabalaka na nga ni kay murag wa pa si Pites, pero naang mga PPC, naang mga parokyano nga very assuring, naang mga ginikanan nga andam ra, no? So in other words, kamo nga niya karon, bulahan mo, salamat sa inyong generosity, salamat sa inyong pag-apil o pagpangandam. O pinaka-importante, salamat sa inyong pag-ampo nga nagmalampuson ang ordinasyon ni Father Pies. O dili lamang kini malampuson, very meaningful og nindot kaayo. Mo nang congratulations. Ako pong ipaabot ninyo, no? Kay dili ra usa, duha, tulo ka pari miingon nga nalipay sila sa experience diri sa Sugod. Gawas nga nindot kaayo ang atong simbahan nga giandam jud nato, apil jud nis plano nga inika Junit mahuman ni mo nagibalik-balik ni Bishop nga gipangandaman jud ang imong ordinasyon, no? So mo na nga bulahan mo kay you have the opportunity kining masuod ta og pari, kining naatay pamilya og pari, kining parinti ta og pari, kining higala mo og pari, naamoy opportunity to be involved, to get involved in the ministry, in the mission of the priest, no? Maupod na kung ang pari na ay misyon, kamupod na ay misyon. Mo nang Father Pies sa imong pagkapari, ayaw kalimot sa pag-involve sa imong mga parinti, sa imong pamilya ug sa mga higala, no? Kay nindot nga naa na ilang presensya. Nindot pod nga kamo aktibo ang inyong role kay sa ahong experience, no? 24 naman dai ko pagkapari puhon. To be precise, 23 years na ko karon pa, no? So 23 pa. Karong July puhon mo 24, no? Sa akong experience usahay moabot og katapol na malagi may mga limitation na may weakness ning mga pari. Kapuyon pod ba ning mga pari, no? Pero usahay, no, kini mga pamilya, mga ginikanan mo miingon, si mama usahay, si papa usahay miingon, parinti ba na nato, namatay, no? Pwede misahan, no? Adya mo kauwaw nga mo duol or muhangjo sa pari, no? Nga bisan pag sa ka busy, no? Kay usahay murag magtinapol pud mi. Or moingon papa, moingon pud ang mga parinti, silingan ba na nato Father, kauban na nato. Or ang mga higala, moingon kabatch ba na, or youth ba na sa una, no? Atong misahan. Hinumdumimi kay sa kadaghan sa among pagserbisyo, nindot pod. Ug usahay, no? Mao na giingon pod nga bisan ang Ginoo na ay pabor-pabor, mo pabor ang Ginoo sa mga suod niya. Di ba? Si Marta og si Maria, no? Og si Lazaro, suod niya na siya gihatag nga special treatment, no? So
Pero kamo mao naamoy dili sa ingon nga entitled mo kundi mutabang mo sa mission sa pari or mo ingon nasakit kay kanang nakaila baya mo no usa siguro na sa kuan nga nasakit si kuan bisitahan nato no so mo pahinumdom kay isip usa ka pari mao man gyud pud na ang among mission no so dili mo mauwaw mo hangjo di ba usahay pod na may mga kauban nga mauwaw mo dool pero malipay ra pug ko kay naay mingon friend man na naho or kanang parinti man na naho tatong doolon si father no? Kay di man pud lagi labi na kini si Pites no kay murag pari-pareho pud mi gamay naa ni kanang murag personality nga dili sa John doolon no? Ngani makahinumdom hinuong kos-on na si naparbas bishop nagduwa diha ano ingos bishop mura man ingo bishop na sa Father Pites theologian na ingo das bishop mura man isnabon na si Ja mura man kanang arrogante di managad no sabi ingon ko na bishop ug makaila ka aligreho na si Pites ug tuod man pagkaila ni Pites labi na kanang kusog ni jang mubuhak-hak kusog mo katawa no grabe na jang mo katawa og labi na pakantahan na ni si Jaunja mukanta nagbinisaya nga kanang murag kingkoy nga binisaya no so mura lang maghilumo na si Ja pero aligreho na siya nga pagkatao no so usahay kanang ingana Father Pites malipay lamang punta kay kung naay mo uwaw mo dool nato no uban na ninjo aron kana pag reach out po na namo no so I hope nakasabot mo ni ana ayaw na ninyo tan-awa nga entitlement kundili pagtabang nga kami maka-reach out sa uban pagtabang nga kung mauwaw man mo dool namo para mahimo namo ang among ministry kamo miapil ni ana so mao na akong pasabot nga bulahan mo because you are now included in the mission bulahan mo because you are now included in the ministry of the priest no ikatapusan ako pud sigurong i-cite sa pagkabulahan ang pamilya so si Mama Sabet Papa John ug si Jason dili lalim ning naay pamilya og mga parinti no dili lalim ning naay pari labi na nga naa sa center usa na sa inyong hurt, usa na sa inyong pain nga pamilya. Kay labi na karong panahon na uso ang social media, grabe ang bashing, grabe ang fake news, masuko ra ang pari, daoto na dayon. Og kanunay na, mo ganin na imiingon nga ahong mga close friend, ahong ginikanan, ahong family, mas una silang masakitan. Usahay, di ba? Okay ra nato og kitara pero kung moabot na nga ninas ginikanan moabot na nga ninas imong mga higala mas una pa silang muhilak mas una pa silang maapektuhan parti man gyud na sa pagkapari kay ang among gisunod dili man si Kristo nga nabanhaw ra ang among gisunod si Kristo nga gilansang sa krus si Kristo nga naghatag kanunay sa iyang sakripisyo. Mao nang be ready to make sacrifices. Kamong mga higala, kamong mga suod po ni Father Pites. No? Pero sa dihang pag-ready ni anang sakripisyo, be ready also to defend. No? Kana bitang kaming mga pare, kanang vulnerable me. Mao gyud akong nagian labi na nga ni Arakosogon. No? Usahay, kami mo dipinsa sa mga katawhan. Pero kung moabot na ang panahon, kinsa may mo dipinsa namo. No? I'm just so lucky nga na ako'y mga friends, ubang mga friends na diha, dinhi, na ako'y mga parinti, ilagyog kong dipinsaan. No? Sumao po na, kamo nga ni adinhi, inyong ipakita. Ngayon, your love, you are ready to sacrifice for Father Pites, kay mao man na siya gipili sa Ginoo. Pero inyo pong ipakita
nga you love Him ug inyo gyud siyang dipinsaan. Kay naa man lagi gyud ng devil, no? Ug dili lamang sa akong nakit-an po dinhi, dili lamang ang mga parente, mga tao, grabe gyud ang power of prayer, no? So Father Fights, kung asa man kaibutang naangani mga katawhan kini gitawag natog mga prayer warriors, love them, no? Kay usa nas mga secret nga lahi gadzud ning nay magampo para nato, no? So sa pamilya, kung si Nanay Sabet, Mama Sabet, magrosaryo kag kausa sa usa ka adlaw, na basing magrosaryo na kag kaduha sa usa ka adlaw, no? Mas malabuan pa nimong pari. Na si Mama Sabet ra ba kay murag musimba ni kada adlaw, lisod pud no musimba pud sa kaduha sa usa ka adlaw na. But what I mean is, you pray for your son. No? Kamong mga higala, you pray for your friends. You pray sa inyong relatives. So, appeal na nga involved mo sa inyong ministry. Pero, to end, last man to ganina, karon to end. Pero, confident ko ug proud ko nga si Father Fights, naordihan nga pagapari, he's a very good person. Mahimo nga maayong pari si Father Fights, pero ubanan jud lagi natog pag-ampo kay walay maayo kung ang demonyo na ang mulihok, no, mo target. But sayod ko ug confident ko, Father Fights, you can be a good, holy and humble priest. Ug mao nay akong ampo kanunay kanimo nga bisag confident ko, pero ubanan ka namo og pag-ampo. Usa ka kamaayo nga tao, no, mao nay pinaka-importante, be humble always, no, og maluluyon. Kay moabot ang mga panahon, no, na imong tapad pod, no, imong tapad si Monsignor Ness, no, nga usahay tapulan ta, pero tungod sa pagkamaluluyon, we go out from our comfort zone. What I mean is, manirbisyo o mga lagad yun ta. No? Usahay di na nato kaya, pero because of humility, we ask for the help of others. No? So, kita ra ba kay murag kanang ningtubo ta, nagdako ta nga wa kaayo kalisod, sama kasayod ko nga wa ka kaayo maglisod sa imong kinabuhi nga nagdako ka. Usahay sa atong mga usas atong mga weakness, dili ta muduol maglisod tag muhangyo, no? Maglisod tag ipakita sa mga tawo nga we need them, no? Unja dali ra ta mahiubos kung ma-rejected ta, no? Kung dili ta kuan kay ning nagdako lagi nga wa sa kalisod. But with humility, kay gikinahanglan yun na sa simbahan, we are beggars. Beggars for love, beggars because we are not rich. No? Hinumdumi dyan na ang pari dili dato. No? Sa dili pasabot lamang sa financial, kung dili ta dato sa gugma, dili ta dato sa mga material nga mga butang, we always need the people. Because the moment when you feel you don't need others, the moment when you feel you are already rich, the moment you feel you can live in this world alone, that's when you stop being the servant of God. So mo nang hinumduman na nimo, and do not be afraid to admit that. Now you need others, you need God, no? You need nanginahanglan ta sa katawhan sa Dios, no? Ug imo ning hinumduman, dili sayo ning atong retablo nga naordinahan ka diri, pero mao po ni proud kaayo nako kanunay nga inaot unta mahinumduman na nimo. Kini dili ra usa ka tawo ang mingtabang niining retablo. Nahitabo ni siya tungod apil ang mga taga-bukid.
Apil ang taga barangay nga mga katawhan, dili lamang taga lungsod. Dili lamang ang mga adunahan ang nakatabang niini. No? Kung dili, makaingon nga niko, mas grabe pa ang uban nga mga dili ing anak kaadunahan nakatabang niining retablo. Mo nang be humble, ang atong hunaon-naon, we are just servant, we need God, and we need others. No? Padayon lag ampo kanunay, padayon lang pagbinuotan, naapa ka sa honeymoon, pero hinumdumi, ako na lamang kang i-ready daan, dili sayon ang kinabuhi sa pagkapari, pero malipayon ang kinabuhi sa pagkapari. Nindot ang kinabuhi sa pagkapari. Mabuhay ang Ginoo, mabuhay ang Mama Mary, mabuhay si Father Pites ngaming tubag sa Ginoo. Amen. Amen. Manindo. Magampo kita sa Ginoo, ang amahan sa kahayag nga mahimo kitang matinud-anon sa atong misyon, isip kahayag ug asin sa kalibutan, ug moingon kita, Ginoo sa kaayo dungga kami. Ginoo sa karon. Nga ang simbahan, pinanguluhan ni Leo atong Santo Papa, ni presyoso atong obispo ug mga kaparian, makabaton sa kaisog ug kusog, sa pagkaylap sa maayong balita, nga maoy timaan sa panagsumpaki sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kalibutan. Dungga Dungga kami. Nga kadtong nagatubang sa mga pagpanglutos tungod sa ilang pagsaksi sa Ebanghelyo, makasinati sa makahupay nga presensya ni Kristo, taliwala sa mga kalisdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaayo dungga Dungga kami. kami. Nga sa kinasing-kasing natong dawaton ang kabuluhanan, ug mahimo kitang mga balaan ug malipayon sa pagpahiluna sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaayo dungga kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal, maglig-on unta ug magwagtang ang ilang mga kasubo o kasakit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaayo. Dungga kami. Nga makighiusa kita kang Kristo o kang Maria, atong mahal nga patrona, sa paghigugma sa mga kabos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaayo. Dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa kalipay o kalinaw, sa langit nung gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaayo. Dungga kami. Ginoong Dios sa among pag-ampo alang sa uban, naghangyo kami kanimo sa pagtabang at kami musanag sa ilang mga pananaw aron nilang daygo ng imong kaayo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang mangulo sa atong halad karon maong pamilya Manlunas, relatives Manlunas and Villamor, PPC, PFC, uban sa Divine Mercy Alliance of Two Hearts and Holy Name Society.
Pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo madawat ta sa atong Dios Amahan nga makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga mahinang po ng makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo, niining pangili ni Santa Maria nga Berhen nga gipanamkon nga walay sala, itugot nga maingon nga nagila kami nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala, tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya, sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala, tungod siyang pangaliya. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manhaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug mataro. Santos kamahan, tunhay nga Dios ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Biring Maria sa buling sa sala nga panulundon, aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maandam mo ang usa ka inahan nga tako sa imong inahan ug matiman-an ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa nga walay mansa. Ang Birhen gud nga purisima mauman ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente nga magwagtang sa among kasalanan, siyang nagandam sa Birhen labaw sa tanan alang sa imong katawhan, aron mahimong tigpangaliya sa grasya ug sulundon sa kasantos nga walay ikagsama, ug busa uban sa mga anghel nagaday kami kanimo diha sa among pag-awit nga malipayon. Diyos Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa ni Presyoso among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw silang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa tuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
sa among mga sala, maingon na kami nagapasay, sa nagkasala kung dili mo kami itubyan sa mga Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasabok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Manindog. Magampo kita. Ang mga sakramento nga mong nakalawat, Ginoong Diyos namo, mag-ali mong ta dinhi ka namo sa mga samad niya tong sala, nga sa ulusahong paagi giluwas mo ang bulahang Biring Maria, nga gipanamkon nga walay buling, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod. Novena alang kang La Purisima Concepcion, patrona sa sugod. O putli o yamot nga Birheng Maria, labing masilaw ug maanindot nga bulak sa tanabang langit nun, ang hamili ug hingpit mong kaanyag wala gayud mabuling, sa bisan jutayng tipik sa sala nga panulundon. Tungod niining katakos nga kanimo pinalabi kay sa uban nga mga binuhat, ikaluoy mo, o maambong nga reyna sa langit ug yuta, sa pagampo sa imong hinigugma nga anak, nga panason unta niya tungod sa iyang pasaylo, ang tanang mga kasalaanan nga nagahugaw sa among mga kasing-kasing. O Maria, gipanamkon nga walay sala, ipadangat kanamo kining pinalangga mo nga hiyas, ang kaputli sa kasing-kasing, aron ang Diyos ra ang among kawilihan, ug ang kaputli sa kabubuton aron ang tanan namong mga hunahuna, mga pulong ug mga buhat, magdaig nga tuman sa labawng himaya sa Dios. Ipadayon kanamo ang tinguha sa pagampo ug pagpailob aron mabawi namo ang kaputli nga among napildi tungod sa sala. Hinumdumi o Maria nga nahigawas ka sa landong sa sala, dili lamang kay gipili ka nga inahan sa Dios, kundili aron mamahimo ka usab nga among inahan. Busa hupong sa buhing pagsalig sa imong dili makawa nga panabang, milaom kami nga mahiagom namo ang langit, puloy-anan sa mga putli nga karon nagaawit kanunay uban sa labing bililhon nga anak sa tao si Jesucristo, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, siya nga nagapuyog nagahari uban sa amahan ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Manghilom kita makadali ug atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka mga intensyon ug pangayoon nga grasya sa atong mahal nga patrona. Tibuok ikaw maanyag Maria, wala kay hugaw sa sala. Ikaw ang kalipay sa Israel, ikaw ang dungog sa among lungsod, ikaw ang panabang sa mga makasasala, o Maria, Birhen nga mapuanguron, inahan nga maluluyon, igampo mo kami, panabangan mo kami sa atubangan ni Jesucristo nga among Ginoo. Tungod sa putli o yamot kapag panamkon kanimo, panlabanan mo kami sa among mga kaaway, igampo mo kami, o putli o yamot nga Birheng Maria, aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Jesucristo. Amen. Magampo kita. O Dios nga tungod sa putli o yamot kapag panamkon kang Maria, gianda mo ang takos nga puloy-anan sa imong anak tungod nga sa gipaabot nga kamatayon niining maong anak. Gipagawas mo ang inahan sa tanang buling sa sala, himuang nga makabot unta namo ang pagputli tungod sa iyang mga panabang. Kini amo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salve. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. O dignificiamur, promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam,
Udinium Filii Tuia Betaculum Effici Mereretur, Spiritus Sancto Cooperante Preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Maglingkod alang sa pagpasalamat. Naglibog ko 15 pasalamatan. Ang lingkod sa taga-Diyot. Ito, ang akong kurasa naman. Sige, kay wa man ko kapasalamat ganina pero ni apa magyahapon ang mga katawhan. Pasalamat ko sa mga PPC nga ni Adiri PFC headed by Ma'am Daisy Llanes, si Nalina Galdo sa atong financial PFC ug mga kauban nga mga pilag yun kamitingan, pila ka mga gabii nga paningkamot. Unya, salamat sa inyong generosity og time. Pakpakan nato ang PPC PFC. Of course, ang Westue, labi na ang BEC, niapod si Pangunahang Ma'am Sonia, no? Grabe yun silang tabang ang nakanindot sa ordination ni mo, Father Pies ganina, kay bisan dito sa mga taga-bukid ng naog ng appeal yun kanina. So, ni ang taga-BEC sa ila pong suporta, financial nga support. Salamat sa Westue o sa BEC, sa social action, sa worship, si Sister Tita, sa education, Sister Rackley, sa service, Sir Bonnie, temporality, Sir Richard, o sa youth, o sa BEC organization. So pakpakan nato po sila, no? Tanan, lectors, commentator, altar servers, unja, siyempre ang atong parish choir sa manindot nga liturhiya, labinas diha sa pagkanta. Salamat uban ng Father Dodong, ipasalamatan. Murag na pa magyapos Father Dodong din has ibabaw. To agad so dito, na dako siya sa oras, bisag, imagine na tungod sa pagpractice, gikapoy nagod mo uban si just among outing, no? Sa mga pari sa Bicariet. Bitaw iapil mininjog ampo mga paris Bicariet kay nami outing, except Father Dodong, kay grabe good gusto mo pahuway humag-practice sa choir. Pakpakan nato. Of course, sa mga ginikanan ni Father Pies, si Mama Sabet, Papa John, o sa iyang igsuon, sa pamilya, mga relatives, no? So, dili lamang si Father Pies akong i-congratulate, kundi appeal mo, congratulations. O salamat po sa inyong generosity pakpakan, no? Muna'y nakanindot sa ordinasyon kay dili lamang ang pamilya, kundi ang tibuok parokya naglihok, nagtabang yun. So tanang parokyano sa sugod, you should be proud sa atong mahal nga patrona, you should be proud sa atong simbahan, you should be proud sa inyong kaugalingon kay ingana ta ka-active mga taga-sugod nun, ingana mo ka grabe ka generous mo nang pakpakan og daghan kitang taga-sugod nun, mga parente og mga parokyano. So maora man to Father Pies og salamat sa pagtubag kay ikaw nahimong another example sa mga taga-sugod nga nahimong pari, no? So mag-sharing na po kuning taas kaadyo, no? Di bitaw. So padayon kay akong utrohon, I'm very confident you are another good priest nga nadugang sa simbahan, nga nadugang nga contribution sa sugod nun nga to sa simbahan. Salamat. Palihog manindog alang sa katapusang uday, dapat ay lingkod sa balik kay napa. Nakalimot. Iya biya ning Thanksgiving Mass, kanta misa. So, naras ko ang pasalamat. So, mupasalamat jud kabi. Murag nahurot na akong pasalamat ganina. Bitaw, una mapasalamat ko sa mga working committees nga mao'y naninguha nga malampuso ning atong higayon karon. Tuod man na tingali mo nga wa jud koy espiritu ni atong past ila ka buwan to nga naapos bukid. 3 ka buwan, past 3 months wa jud koy espiritu, wa ko nagparamdam. Sila rang Padre Merwin og mga PPC PFC silang
O apil ang inahan ang kamahan may naglihok niini nga aron makuan come to think of it, daghan kaadzong mga kasinatian nga kanang apiki sa oras kay napay Flores de Mayo na ug usa pa wa pugo tungod kay napoy kuan wisdom mga atong senyor obispo nga kanang bag-o pa ni gi-introduce nga kining mga ordinahanan dinhi sa atong diocese labaw na mga dikon nga gitagta na nga ordinahan karon tuiga ipalabay sa og monasteryo. Okay ba mo sa monasteryo? Amahan na mo ka na sa mga langit pagdaygon lang imong ngalan mabut ka na mong imong ingarian matuman imong pagbuot. Sige gluhod. Sige gajog luhod. Ngano naay wisdom nga atong senyor obispo ana. No? Isang itanawo ng matag kandidato sa pagkapari kon ang adyan ba ni husto ba ni siya sukdon ba kon gusto ba ni siya mulampos ni ining bukasyon nga gitawag sa pagkapari. O na nga dito murag sige jud bigluho dito. Alas 5 ko to alas 8 inampuay sa human misa nga Latin. Kay dito sa Hindang, bukid sa Hindang mao katoy kanang usa ka friary, no, mga praile nga mga Fransiskano. Jawa do sila ay laing apostolado, dili sila active kun dili contemplative, naarag do sila sa kumbento, conventual, sige rag pangadji hantod maglakra nila magliki-liki nila maning tuhod nila didto. Ora yabong kuan dito sige rag amahan mo kana sa malangit pagdayon ning mga nana. Hurim-hurim. Sa karugadsan sa gabi na agapon tinag tulo ka oras ka exposition sa Santissimo. So mao na nga dako nga hong kuan kay bisan og sige ko na unsara ka na sa dito og na kuan ba natuhay ba dito ang ilang mga kuan dito ang ilang mga kining unsa ni mga komitiba nilo pero God's will putingali kay ngano nakapahuway ko kay ngano matag Mayo arang daghana og schedule sa obispo. At the same time, pista man lagi na siya San Isidro, Santa Cruz, kinsa pa na dihang mga santos. At the same time nakapangandam ko og spiritual. No dili jud lalim kay ngano kanang sa kining kung mo impress kanining kinabuhi nga pagkapari kinahanglan nga andam ko nga i-embrace ning kinabuhi kay ngano dili ra magluhod-luhod dili ra sa pag-dispense sa sakramento ngadto sa katawhan kun dili tagsa-tagsa ka mga aspeto sa parokya ang angay nga silbi kanang i-encounter na ay problema dito sa BEC na ay problema dinhi nga ministeryo nag-away ang choir master ug ang kantor kun unsay angay ikanta inana nga mga kuan tanan nga aspeto. Ang pari matod pa sa ahong nakuan nakaplagan ito kuan palo ang pari usa ka kuras las almas Kastila kuras las almas cura care las almas of the souls care or cure of the souls si Jamaoy tambal sa mga kalag kita dire nga mga Katoliko binunyagan nabunjagan ug ang pari maoy tambal kay ngano man si jay mo dispensa sa mga sakramento. Pila magabok sakramento? Tulo ko no. Pila magabok sakramento?